Tira, nga naman. Ay gulay tay. Amat ko ka. Oh, ikan na Ma'am Didi. Gulay hatag. Hatag ni Congresswoman Kagas. Ay, thank you. Okay, Jame. Ay gulay panghatag. Hatag ni Congresswoman Kagas. Salamat. Okay, ato sa mi. Tulo ba yan dito kapuan? Patad to adri. Pani adri ma'am. Ako dyan. Ay, ito nga. Salamat ha. Oh. Ay, mo na. Yes, sir. Okay. Hatag ni Ma'am Didi Kagas. Naman, sir. Okay. Sami. Gipahatag ni Congresswoman Kagas gulay. Salamat ha. Okay. At sami. Maligya ang punay gulay diri. Gado. Hatag ni Ma'am Didi Kagas ma'am. Salamat po. Magas ni. May isa Oh. kapuan. Say kasturya nimo. Ay, gaga, salamat kay. Kagas. Okay, okay. Salamat kay sir. Pahatag ni Congresswoman Kagas. Salamat kayo, sir. Oh. Tago mo, sir. Kaya binamugdako pa. Oo. Mau lagi pag face mask ha. Oh, sige, sir. Okay. Okay, okay. Pahatag ni Congresswoman Kagas. Mga gulay yun. Okay. Panghatag ni Congresswoman Kagas. Mga gulay yun, boss. Oo. Sa mga kasturya siya. Salamat kayo. Pero daan, gid mo. Leader ko diya. Ano sabi? Yeah. Pahatag ni Ma'am Didi Kagas nga gulay. Ay, tilap pa mo? Oo. Kaya kaila ka. Salamat. Oo. Ayo. Panghatag mi gulay. Paitaw. Salamat kayo ma'am sa imong mga kuan nga gipanghatag. Pahatag ni Congresswoman Kagas. Okay, naay corn beef ug gulay na. Pahatag gulay si Congresswoman Kagas. Oh. Mora na imo ang anak. Imo nang anak. Ako ba nag-hindi? Sige lang. Salamat. Oh. Alay, gulay hatag. Patag si Congresswoman Kagas o gulay. Oh, sami. Ayo. Tao dre. Why tao dre? Ya, bikas. Gulay, Brad. Pangatag. Hatag ni Congresswoman Kagas. Oh, sami. Tara. Nagpahatag si Ma'am Didi Kagas og gulay nay. Dire na yo, dire nay. Gulay ba, gulay? Nagpahatag si Ma'am Didi Kagas og gulay. Oh, salamat, sir. Okay. Pila ka balay dia? Isa dire. Pahatag si Congresswoman Kagas og gulay. Salamat kayo. Okay. Ako to. May na kay Ito ko lakaw buwang kay sakit ang tiil. kaysa man na. Albert Capilido. Amo na mukuha ko kana siguro. Ako na yung atawa. Oh, kana. Nay pahatag ni Congresswoman Kagas. Gulay yun. Nay corn beef dia. Salamat. Okay. Okay. Napa, sige guys, busing. Pagkotog na to. Kutob sa mahurot po ni. Mao na lang po ni. Ika na mi sa puro 4. Ito mo sa Kapraw lang. Oh, dito na. Brad. Okay, sige. Pahatag si Ma'am Didi Kagas gulay. Gulay, kaya mo lang mga bata. Oo, Sige, ah. sige. Salamat kayo. Oh, Rizami. Ikaw. Imong anak. Imong anak. Lain yun, lain. Okay mo, dali mo. Be. Lain. Ano na? Oh, sige. Oh, salamat. Hindi ko kaya matapitan mo na pa na 50-50.